Maayong hapon sa tanan no, kaninyo sa inyong paghatag po og panahon sa pagtambong sa maong meeting. Nagpatawag kita kaganina og nagmalipayon kita kay nahimong mabulokon ang among tigom pinaagi sa DPWH naa ang sa City Engineering Office sa City, naa po dayon ang atong mga contractors, naa ang atong mga zone presidents, labi na din sa Zone 1 and 2 nga mo'y apektado kayo, uban sa atong barangay council sa barangay Kanituan. Niya naapoy mga pipila ka residente nga nitambong para ipaabot nila ang ilang mga yangungo para so malampuson sa akong pagpaabot kaninyo kay natagaan og solusyon nga unsay angay pagabuhaton sa mga kontraktor aron mapadali ang paghuman sa maong proyekto. Nasayod man pinaagi sa among pag-meeting kaganina nga gihisgutan na mo una ang mga problema nga nahiagom na mo dinhi, mga problema nga gipaabot sa katawhan. Paghuman amo dayong giproseso gita sa tagsa namo nga among gitakel nga unsay gikinahanglan nga solusyon. So sa tagsa naghatag sa ilang mga mga plano nga updates and then solusyon aron nga mapaspasan yun uguman ang maong proyekto. So naay mga nahimo gyud nga naplantsa gyud nga mga immediate nga action nga pagahimuon. Nakita man nato nga ang atong panahon medyo daot-daot pero naay mga gihimo nga gimbuhaton nga maski naay ulan or maski naay mga daot diha nga nakita gikinahanglan gyapon aksyonan, gikinahanglan trabahoon kay aron matagaan nato og igo gyud ang pagtagad ang atong mga kaigsuonan, ang atong mga residente nga maski wala pa mahuman pero matrabaho nato atong maayos nato ang traffic, at least nga ma-minus ang pag-traffic, matagaan og kaning pagpundo sa tubig na ay sa pagsuyog, na ay buhaton nga pagkuha aning tubig diha para nga inig kauga makabuhos, flagman nga kaning magbantay, magatiman sa mga motorista. Nakita man gid kaganina nga isa sa mga rason nga nganong mabuhol o naay traffic kay naay uban nga mulusot gyud, mudut-dut gyud hantod magtinagbuay sila sa tunga-tunga di na nun maagian. Oo, so far ka pila ka mga kontraktor nga di naka sign po nga magtrabaho diri kay para malinawan ang mga katawhan kay di lang usa ang kaniang dakdakan kay di ay pila ka mga kontraktor para maklaro. Sa pagkakaroon na ay upat ka kontraktor ang nagtrabaho. Na ay isa sa siyudad sa city, under sa City Engineering Office sa siyudad. Ang tulo dayon na ay nagkalanlain nga mga kontraktor. Na ay duha ka proyekto nga gihawiran sa kontraktor nga Kagalawan Enterprise. Okay. Ang isa dayon ang ikaupat mao ang ASR Enterprise or Construction. So kung ato yung tan-awon ang pagtrabaho dinhi sa road reblocking, upat ka kontraktor. So lanlain ni sila og pamaagi, lanlain although isa ra ang pag-reblocking pero naagi lanlain ang ilang pagtrabaho. Na ay isa na humana hapit na mahuman. So sama sa katong isa ka Kagalawan nga project dapit dito sa Kanituan National High School nahumana ang ilang proyekto. So nahumana kuno, so ang tulo na lang maoy dinhi nga gikinahanglan nga pagatrabahoon pagyud. Okay. So mauna nga Pila ka sila?
Oh, so na ang... Duha ka suna ni siya. Maigo. Suna 1 ug suna 2. Okay. So, Nabay Say- time frame cap nga kasama human yun totally. Actually maulagi na nga naamay time frame unta nga pagasundon, pero tungod lagi sa panahon sa akong dili kay ko kabalo unsa gyud ang engineering or kaning sa mga contractor side ko unsa pa murag naamay lang gabuhaton din nga ilang naay suspension sa pagtrabaho kay tungod sa ulan or mangayo sila og kanang mura og ilang ipasabot nga wala pa nilang gikuan kay tungod lagi na dilatar kay tungod sa mga kakulian nga dili nato malikayan. So wala gyud dili pa or wala ko kasayon sa specific gyud nga unsa gyud ang kaning time frame nga completion, pero kahibalo ko nga kani nga mga project naa gid ni sila bulan nga gikinalan ilang gapason nga ilang mahuman. kung ka sa may comment mo ani murag dakdakan nito sa mga komento karon labi na katawan po dili sa mga kini sa barangay kanituan labi na turos po sa Facebook nga doon na kay 10% sa say comment po nimo ka. Magnum Risa, subo man pamalandungan nga mahimo kitang naay mga issue lagi nga wala kuno nagpabaya kuno, wala kuno giatiman sa punong barangay kay nakadawat kuno og porsyento, dili man na tinuod. Ako lang ipaabot sa tanan nga kanang kuniskutanan nga naay nadawat or naay gihatag or wala man kusukad sa akong paglingkod isip na public servant or kagawad pa ko or nahimo na kong kapitan, wala man sukad nga nidawat or nakadawat ko sa maong inana nga issue. Gilabay lang kana nga siguro issue lang nga mga pandaot lang siguro, pero sa ako wala man dili man tinuod. Okay. Umaminsay nimo sa mga katawhan labi na nga ang labi na katugyong na igugid po labi na kato nagpuyo sa zone 1, zone 2 nga diin nagyangungo sa mga kini ang problema sa dalan kay lagi pati mura mag-diving nga tong usa. Oo. Akong ipaabot no sa ikapira nako nga paghistorya, pagpaabot sa social media, sa radyo ug tanan nga ako mangayo uban sa among barangay council, mangayo mig pasensya, mangayo mi og kaning pagsabot kay dili man ni proyekto sa barangay, proyekto man ni sa atong kagamahanan sa nasyonal. Igo raman mi ani nga nidawat or recipient sa maong project. So among ipaabot sa among mga kaigsuonan nga gapaningkamot mi barangay council nga among mapaabot sa mga kontraktor nga kung mahimo, kung naay higayon nga mag-init naay higayon nga dili mag-ulan, ato gyud dayong paspasan og trabaho niya. Kung mahimo mahatagan pod og pagtagad ang kaning pagman sa kontrapiko kay dili man pod ni ingon nga kami barangay kami na hinuon ang maghimo og mga magbutang di akong dili part man na sa ilang responsibilidad. Among ipaabot sa mga katawan nga mahuman na gid ni siya sa madaling panahon o sa dali nga panahon kung dili or wala lang giulan na amo po'y gihimo pod nga mga measures or mga solusyon ang kontraktor aron nga matrabaho pod ilang mapaspasan. So dili lang gid pod malikayan lagi sa atong mga kaigsuonan pod nga di na pod sila makahulat kay tungod apektado man gyud pod. Kaming tanan sa barangay kanituan apektado, much more mas apektado pagyud ang atong mga kaigsuonan lumulupyo dinhi sa Sunwan Anto. Apil na pod ang mga motorista nga gapangagi. Salamat kay ka. Dagan salamat Thank you, sa tanan.